Hello mga idol, may buntag, good morning. It's Sunday, karon pa mi kauli ikan sa simba, nagsimba. Tapos hisgot-hisgot ta gamay mga idol. Magisgot ta bahin sa kinabuhi sa tao. Ang kinabuhi sa tao mga idol, adunay duha ka karakter. Unang-una, ang kinabuhi sa tao, mubo, meaning short, meaning putot, meaning mubo. Sama sa usa ka damgo ba, di ba? Na mubo ra kayang damgo, dali ra mahuman. Mubo meaning dili gid taas, mubo gid ang kinabuhi sa tao. Unya puno, unsa nga puno? Puno sa kasamok, meaning dili kay kasamok nga kanang gisinamok ka, kung dili apil na siya pero kasamok ba, nandoy mga problema, kabilinggan, sa ba, daghang kayong mga problema, muna siyang kasamok. Puno gid kasamok ang tao, gawas nga puno, gawas nga mubo, puno pagid sa kasamok. So inguna na gid ang kinabuhi sa tao. So kinsa may dili mubo diri, mubo gid ang kinabuhi sa tao, dili gid taas. Bisa pag matiguang ka, bisa pag may edad ka 100, mubo ra gyapon na. Kay di naman ka makaabot og 200 siguro, mubo ra gyapon kay na. Sama ra gyapon sa kadamgo. Puno sa kasamok, puno sa problema, puno sa pagsulay, puno sa tentasyon, ug daghang pang puno. Atong basahon ang kasulatan sa Daang Testamento. Matod pa sa sinulat ni Job. Naingon si Job, ang kinabuhi sa tao, mubo ug puno sa kasamok. Motubo kini daw bulak nga dali rang malarag. Ug unya mahanaw lang daw anino. Di ba? So nindot kay nga mensahe mga idol, bahin sa kinabuhi sa tao. Nagbansay o nagsaysay kini bahin sa kinabuhi sa tao. Yang kinabuhi sa tao, mubo ra gyud kaayo ug puno sad sa kasakit, puno sa kasamok. So walay tao nga wala na puno sa kasamok. Kaya kung sapian ka na, magyapoy maabot nila nga kasamok. Pero mas daghan gyud puno sa kasamok ang mga pobre sa makanako. Kang kayo puno gyud, pero di ay